Hello, mga ate kuya. Uwan-uwan. Uwan Sharon. Yan siya. Uwan siya. Kusog-kusog ba yung uwan ron dere? Naataron sa Mandawi City, Cebu. Maunay ron ang sitwasyon diri ang uwan, nag-uwan, kusog-kusog ang uwan, nadili man nakita na dito ang dagat. Na nag-uwan. Dara ay uwan gid siya. Kusog gid yung uwan ba? Medyo nagbaha-baha na dito. Daghan na siyang tubig dito ay.
Dili na makita ang barko dito. Dagat.